Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Filipos. Gikan ni Pablo ug ni Timoteo, mga sulugoon ni Kristo Jesus, alang sa tibuok katawhan sa Dios, sa Filipos nga nahiusa kang Kristo Jesus, lakip sa mga pangulo ug sa mga katabang sa buluhaton sa simbahan. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Ang pag-ampo ni Pablo alang sa iyang mga magbabasa. Nagpasalamat ako sa Dios sa matag higayon nga maghandom ako kaninyo ug malipayon ako sa pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan. Tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa Ebanghelyo, sukad sa una gayong adlaw hangtod karon. Ug busa, siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. Angay gayud nga bation ko kini alang kaninyo, sanggit gimahal ko man kamo. Kay nakig-ambit man kamong tanan ni ining pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako. Dili lamang karon nga nabilanggo ako, kundili samtang gawasnon pa ako sa pagpanalipod ug sa pagpalambo sa buluhaton sa Ebanghelyo. Nasayod ang Dios nga ang tim-os kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Mao'y akong pag-ampo nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini maputli kamo nga walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Mapuno unya ang inyong kinabuhi sa maayong mga hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Buot kong masayran ninyo mga igsuon nga ang nahitabo kanako nakatabang hinuon sa pagpauswag sa Ebanghelyo. Tungod niini ang tanang mga magbalantay sa palasyo ug ang uban nga ania diri nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo. Ug tungod sa akong pagkabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsuonan diha sa Ginoo ug milabi pagayod ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Hinuon, pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina ug pag-indigay, apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Gibuhat nila kini pinasikad sa gugma kay nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalipod sa Ebanghelyo. Apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasingkasing gayod, kundili tungod kay buot sila magpadako sa ilang kaugalingon aron kadugangan ang kalisod nga giantos ko sa bilangguan. Apan kini walay balik kanako. Gilkalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi man umatarong ang tuyo. Og magpadayon ang akong kalipay kay nasayod ako nga tungod sa inyong mga pag-ampo ug sa panabang sa Espiritu ni Hesukristo, buhian gayud ako. Ang dako kong tinguha o paglaom mao nga dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Magmaisog hinuon ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahona aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo
ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod, haini-ini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mobuya niining kinabuhia ug makiguban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Apan tungod ug alang kaninyo, labi pang maayo nga buhi ako. Nakasiguro gayud ako niini nga magpabilin pa ako uban kaninyong tanan aron makatabang alang sa inyong kauswagan o kalipay diha sa pagtuo. Busa, kung mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha kang Kristo Jesus. Karon, ang mahinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo, aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka katuyuan ug naghiusa kamo sa pagpalambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo. Ug nga kamo walay kalisang sa inyong mga kaaway, magpaila kini nga mapildi gayud sila ug modaog kamo kay ang Dios maoy maghatag kaninyo niini. Kay gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundili sa pag-antos usab tungod ug alang kaniya. Kay makigbisog man kamo uban kanako. Mao kini ang pakigbisog nga nakita ninyo nga gisagubang ko sukad pa kaniadto ug hangtod karon sumala sa inyong nadunggan.